Aron mas kapangandaman pa ang katalagman nga posibleng mahitabo, nagpadayon og nagpahigayon og workshop ang Mandaue City, gisalmotan sa lain sektor nga naghiusa. Ang report ni Nico Serino. Sa duha ka adlaw nga workshop, gituki ang importansya sa resilience ug nganong angayan paladman ang kahibaw kabahin niini. Gipangunayan sa National Resilience Council, kaabag ang mga partners sa city government, pribadong kompaniya ug usa ka unibersidad. Katuyuan niini pagtan-aw sa konsepto sa risgo o mga hazards, exposure ug vulnerability sa usa ka lugar ug unsay angayang buhaton niini. Giplano ang mga laka nga angayang himuon aron mahingusgan ang mga disaster risk investments sa dakbayan. Framework by which we will operate the 3-year program. 3-year program, ito yung runway nito. We need to define what the interventions are in terms of prepare as the entry point, adapt as the next phase, which is practically improving the systems, and then transformation. Kahinumduman ang Mandaue City ang unang LGU sa Subo nga napaubo sa Adopt a City initiative sa National Resilience Council. Butang nga gihangup sab sa syudad para mahingusgan ang mga buluhaton ug koordinasyon nila. Kay katuyuan man sab gyud niining tanan pagpangandam. We have to assess the city's capability to withstand any disaster and how to bounce back better and forward and stronger to ensure the request of the Mandaue City to be a smart, resilient city. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.